Ana sa 40 ka mga balay sa Dumalag 1, Barangay Matina, Aplaya, Davao City ang nasunog kaganinang buntag. Ani ang report ni Argil, relator. Itom nga bagang aso ang makita dihang gilamoy sa kalayo ang kabalayan sa Dumalagwan, Barangay Matina, Aplaya, Davao City, magalas 10 Biyernes sa buntag. Sumala sa kabomberuhan, paspas ang pagkanit sa kalayo, sanglit ulang ang mga balay nga gama sab sa light materials. Kadaghanan sa mga balay nakatukod sa ibabaw sa dagat. Mitabang nasab ang mga residente sa pagpalong sa kalayo, pinaagi sa pagsabwag og tubig. Tapot lawas lang ang nabitbit sa kadaghanan sa mga apektadong residente. Pag-abri naman sa portahan, silaob naman ang kuwan, ang layo. Nangyari na namin panagan. Mami na bitbit kahit isa lang. I think sa pikas, nga ka ng sa masilingan, and then after that, kay naulbo na. Sa inisyal nga investigasyon sa kabomberuhan, lighter gidulaan sa bata ang hinungdan sa sunog. Ana sa 40 ka mga balay ang nasunog, din mukabat sa 400,000 pesos ang danyos. Kauban si Metro Awing sa kamera, ako si Argil, relator para sa One Mindanao.